Gipaambit ni Chairman and CEO Atty. Felipe L. Gozon atol sa Annual Stockholders Meeting sa GMA Network ang mga kalampusan sa GMA sa miaging tuig ug ang mga plano sa pagpalambo pa sa Kapuso Network. Ato kining sayran pinaagi ni ining report. Nang pabiling ligon ang financial performance sa GMA Network sa tuig 2022. It was still a strong year in finance as our revenues once again surpassed the 20 billion peso mark. This growth boosted by a little over 3 billion worth of political advocacies and advertisements. But our top line dipped by 4% due to the industry-wide reduction in advertising spending. Padayon paghapon kuno ang paghatag sa GMA Network ug dagko nga dividend sa stockholders niini nga anaa sa 5.35 billion pesos karong tuiga ug sa ratings nanguna paghapon ang GMA. Sa kinatibuk-an sa 2022, 28 sa 30 top programs nationwide ang gikan sa GMA, ang mga top 3 mao ang Lolong, 24 Oras ug Kapuso mo Jessica Soho. We maintained our supremacy in ratings and content in 2023. Based on Nielsen's ratings covering May 1 to 11, GMA continues to be the leading channel nationwide with people audience share of 44%. Voltes 5 is now the top entertainment program in the Philippines. Sumapa nagpabilin gihapong number 1 sa radyo sa Mega Manila ang Super Radio DZBB o Barangay LS. Sa probinsya, nanguna gihapon sa ratings ang mga programa sa GMA Regional TV. Gilusad niya tong 2022 ang GMA Batangas, GMA General Santos ug GMA Zamboanga ug karong tuiga ang GMA Ilocos Norte ug musunod na ang GMA Palawan. Padayon sab kunong pag-organisa sa synergy team ug events ug concerts dinhi sa nasod ug sa abroad. Sa international, gipalapdan pa sa GMA ang reach niini ug sa mga kasabutan tali sa I1 TFC sa ABS-CBN, mas daghan ng global Pinoys ang makakita sa GMA shows. 2022 was also a year of digital milestones. We led in video viewership on Facebook and YouTube and continue to win in emerging platforms. We finished 2022 with more than 75 million subscribers across various YouTube channels and reached 162.4 million followers and fans on our official Facebook accounts. Nalabuan pa kuno sa gmanetwork.com ang ubang Filipino media sites sa local o global ranking as of December 2022 suma sa similar web. Ang GMA News Online Sub ang most trusted online platform sa nasod base sa Digital News Report 2022 sa Reuters Institute for the Study of Journalism. Big Year Sub ang 2022 alang sa talent management arm sa GMA nga gitawag na karon og Sparkle. Nihimo sab og ubang collaborations ang GMA tali sa nakalanglaing content producers alang sa mga dekalidad nga programa. Our unrivaled, independent, distinct brand of journalism and innovative concepts have earned us the distinction of being the most awarded Philippine broadcast network. Armed with a wide reach, superior content, and technology, and the most talented people in the industry, I am hopeful that the next years will be GMA's best years. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.